Taliwas sa nagkadaiyang bunog sa ulo ug kamot nga nahiaguman sa 71 anyos nga si Tatay Prisciliano Basera, human kulataha sa iyahang kaugalingong anak, giatras gihapon niini ang reklamo. Nasayran nga gidapatan si Prisciliano gamit ang kahoy nga daspan sa iyahang anak. Kagahapon sa hapon, Nobyembre 25, sa ilahang balay sa Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Sugbo. Nibutyag si Prisciliano nga naglalis sila sa iyahang anak, human niya kini gipangutana kung asa nabutang ang ilahang portable grinder. Niya, nasuko siya. Pagkasuko niya, ako siya pukuta nga, tubagay ako, gasa, kayo. Imong gibaligya, atong lukaton. Purte yung sukuan niya, lakaw siya dito sa gawas. Di, akong gisinggitan, ayaw balik ka, unahalan tagi ka, bakson tagi ka. Pero lingkod lang ko sa sopa, nibalik, tawad-tawad kaya nagkape. Niko, nibalik bang ka? Naabtan sa MyTV Cebu News Team ang 42 anyos nga si alias Dave nga natanggong karon sa custodial facility sa Inayawan Police Station. Matod ni Dave nga wala niya kuhaa o giprinda ang portable grinder o gihuwaman kini sa iyahang igagaw sukwahi sa pasangil sa iyahang amahan. Dugang sab niya nga disgrasya ra ang nahitabo sa iyang papa. Gip sang nila gihuwa ko nagakuha sa iyang kuan nga nang grinder. Grinder. Oh, grinder nga ang iyang igagaw yung kuha ko. Oh. Kani ba mo mag-away ani imong papa? Ha? Kani ba mo mag-away ani imong papa? Dili nagsara. Nagmahay ba sa imong nabuhat sir or Disgrasya man nitabo. Dili na akong maayos. Nagkanayon ang amahan nga kaniadto nalambigit sa illegal nga drogas ang iyahang anak na rehab na sab kini. Matod sa biktima nga dili kini ang labing una nga higayon nga gidapatan siya sa iyang anak. Naman na namo, sa Banaglaom, sa Kuhan, at Talamban. Ya, nauli na mga 6 months ko na dito. Nihangyo na nga, pauli lang ko. Pero pag uli, bye, nakasada ka man yung kilid, agdahon, nabalik. Kaya nagidapatan na baka ani sa imong anak sir pag sa una. Oo, sa una. Gani tungod kay napasaylo ra niya ang iyahang anak, napadangat na kini si Prisciliano og affidavit of disinterest to file a case dinhi sa Barangay Hall sa Bulacau aron makagawas ang iyahang anak sa prisuhan. Pangayaw lang, pasaylo sa papa, masaman, ngayon ka. Giingdan siya ni Tame, kung tanong niya. Masaman, huwag mo sab ka, prisuhan ka na mo. Kaya oo. Masaman, kanang dili na ka mo sab yun, kay dili na mo ipasagang kaso. Kaya oo. So bisag mao ning gibuhat sa imo sir, pinangga gihapon nimo imong anak sir. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.